Anining time guys, ipakita ko ninyo nga nganong dili jud mi makapanagat nga mga mananagat gumikan sa kusog nga baod. Atong tanawon guys, atong obserbaran nganong di jud makapanagat ang mga mananagat. Ingon yani guys ang among sitwasyon kon panahon naghabagat guys. Luoy kayo ang mga mananagat. Wani giingon guys nga ting bitay sa mga luwag. Kay ang luwag kuno ani guys di na mahumol sa kaldero kay tungod kay galisod dag kuno mga tao. O kami ani guys, mapailawon laming maghulat sa paglinaw sa habagat guys. Kay wa man tay lang mahimo ani guys. Ako mangayon guys, bye bye.